Buyaks. Oh, Buyaks. Oh. Utang akong kwarta ba? kwarta. Kay dula na akong scatter. Binuang wa ko'y kwarta dire. Bisan lag kwan, 500,000 dollar. Binuang dollar pa jud 500,000 wagay tay bisag 50 500,000 naman noon. Utang ako ba? Sana adik na kay ka ng scatter undangin na makabuang man na. Magdula akong scatter kay gahapon dako kay kog daw 17,000 million. Kung daw, Ako man day kag daw kunya mangutang pa ka buang-buang man siguro. ana man dako kog daw daghan po kog utangan. Asa man ka nakautang? Ka nangutang ko sa mga tao. Then ako pong gipangbaryan tag 5 million. Kung gibayad sila kay dagko man kog utang pod. Bali po ng pagkautangan na. Mao nang nangutang ko nimo karon. May di man jud dagway kahimayan. Oh, dugay, tigdugay magud tigbayad. Kisa Tag may 5 ka tuig, tag 10 ka tuig. Mo nang ni saka-saka pod. kisa may ganan magpautang anang tagdugay kay mamaya. Ug makadaw ko sa scatter, ako ra po kang baryan. Los di ka padaogon na una ana padaogon pa ka pag sunod ana street na kagpildi. Inun ana din ang scatter. Asas kang sugal online pag undang. Dagko malay kog daw. Dagkog daog pero imong pildi kagmay. Dagko pod. Mo nang karon mangutang ko para idula na kog scatter. Aron maka balos ko sa akong kontra. Di lagi ka kabalos ana akong tambag no pag undang anang scatter. Way na dato ana. Magundang. Mas dako pa ang imong pildi kaysa imong daog ana. Ngay kanang loto. Luto. Oh. Abot na pug kag luto. Isa man taya kag luto. Pautangan na lang ko bisag 20 kay mo taya ko sa loto, 3D loto. Unya unsa may number nimo? Ay nabuang na. Mo gani pautang ako bisag 20 lang. Di Bali. ako ray mangita. Ingnan ti kaganhawa ko'y dalang kwarta dire. Asa man imong kwarta din mo? Gibilin ra nako. Gidala unta to nimo kay mangutang ko. Gaingon pa ka nako nga mangutang dai ka. Dala nako to. Wa man kagaingon. Dire raputan na kita. Mangutang man ta ako kay ikaw man ta nako scatter.